sige. Di awidang kuan yang upper di. Diri og kuan. Ay sa pauna sa ko dibi. Ya, sa una ya. Di ako sa di. Happy birthday! Nagwas. Alipa! Alipa, alipa. Dako kayo ba? Yes, nanda maglutog sa dak. Nila Ginoo, salamat. Salamat sa kinuwi ko sa Lord. We entrust from to you everything. Today is his 58th birthday. Kung na lang ini siya kanunay Ginoo, long life, another day, another year to come. Hopefully, Ginoo ay magtulog niya. Kung magpabilin ka Ginoo nga precious na to kanilang Lord. Salamat sa imong pagpuput Ginoo sa ilahang pamilya ika. Salamat Lord God. Despite sa mga trials, kayong pan kayo sila Ginoo nga nagamatay ng anong mga years. Salamat Lord God. Walay kuha sa mga pagpasalamat at pag-guide ka kanyo Ginoo kung sino kaayo mo kung ginagtarang mo sa mga Lord. We thank you, we praise you, we glorify you God. Hallelujah. Lord, hindi sa mga pagkaon, pagkalangin kining tanan, hinawa ko ng mga Ginoo na isa man akong mag-share, nagtrabaho niya ng tanan, panalangin ko silang tanan sa buong body, Lord God, na ako, tanan, Lord. Mahimo kining Ginoo na makapagasig ka nila Ginoo sa pag-alagad ya kanimo labaw sa tanan, pag sila ya kanimo Ginoo, faithful. We ask all this in Jesus Christ, whose Son, who is and by His Spirit and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. And through the intercession of the Blessed Virgin Mary, and all the angels and saints in heaven. Amen. All together, bless us the Lord. Holy Spirit, which you are about to receive from thy body through Christ our Lord. Amen. Dan, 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 dan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, bilin man ang cake yung tanaw, si bilin man. Blue. Wala pa surprise na pa. Ano pa yun? Wala surprise na oy. Sige. Birahin stick ko ka. Birahin ko. Birahin stick ko. Doy pa. Relax lang, ay kay Kusya kay matagap. Birahin. Yeah!
birthday ka, enjoy flowers on your birthday. And Happy birthday pa. Enjoy mo ka rin agaw. Hinaupin ka na yapon always. Ay nang lawas ko. Lagi lang naog yapon na nilog mo para sa amo. Hindi yapon mawala. Labi na sa mga ako. Maliit ang dadakon sila bumaon. Nabalungan niya na maayong yapon ka mga amahan o lolo para sa ila. I love you pa. Happy birthday. Si creator kayo na video ba? Joke eh. ay kalimited, mga taong edad, nainay na ta sa atong pa. Kamera yung magpalatid yun ako. Basta, hampay mo birthday pa, maura to pa. Happy birthday, Papa. Wish you all the best in life. Filter niyo? Stay healthy. More birthdays to come. Have a blessed birthday. I love you. Happy birthday, Papa. No. No. Stop drinking. Thank you. I love you. Okay. Happy Father's Day. Tata. Kuya, na. Happy birthday pa. Kuya, ginagamanan yan. Ako pasalamat sa Ginoo na nebot ka rin tuliga. Grabe mo lang tayo kakapalahubog. Salamat sa Diyos. Kadungagan pang tuwig. Kadungagan pa ulang tuwig. Na makasilipar ka pa sa iyong birthday. Nauban po ko. Wow. Hindi nga ako nakikunimo pa. Impressed. Ako po pasalamat sa Ginoo na ikaw ang naamhan. Wala po ba niya kalimutan? Wala po ko. Wala po may mga maskin po niya sa unang panahon na singitan away itong sa pagkapanahubog. Ako na nadawat ang tanan. Mahal tayo ka pa. Salamat sa tanan. Para sa ako, ikaw ang the best na papa. Kung wala na lain pa. Salamat sa tanan. Sa pag aruga sa amo sa panahon na walang-wala gid kaayo ta. Maraming salamat pa po. Unta dumangan ka pa sa kabaskog sa lawas sa Ginoo. Yes, sila ang pag-inom kay di na ko mag-ampo nga di na ka mag-inom kay murag sumo na kayo nga iampo ka na sa Ginoo o di magyapon na matuman tungkol sa pagka-addict mo sa alcohol. Minusil nag-try ka pa o enjoy sa pag-celebrate sa kanyang birthday ka. Amping ka nun ay and I love you. Isa among pinaka-pinangga nga papa sa nawag nga number 1 ka mga inalay sulit. Marang na istorya ang tanan siya mga anak.
Wait na po sa imo. Ang marilit na imong lawan pa kay umok na kayo na imong mapanit. Pwede na ako dito nga nakakapagdagang grasya. Wait. Ngayon na kayo ni Russell nga hindi niya mag-wish ng undang kang inom. Nay-nay. Yung mga anak ko na nagpunan na nagpunan. Bugay pa rin ba? Troha, ang imong kinabuhi. Basta ng bulang kay malayo sa. Dawata pa! Ay, sa. Ay, na chapter sa atong kinabuhi nga. Dalaga na sa takasino. Kaya na kumanong ka nag-alaga sa baso sa imong bilang ang ang imong mga final chapter sa itong kinabuhi karon na Lord, magpakita na sa ganito sa simbahan. Minaw na po, kaya nagsararo ko storya ni mo. Yan bang saba? Kanang ikaw ba yan kay nagkita ta sa Kristan ba yan ka? Yee! Balik siguro sa Kristan ba? Sa Kristan ka. Naong sa kakosa na Ginoo. Kapunta na ng pari na ka. Dapat mo siya nga mayon kasi mong pagdala sa imong pamilya. Ayun na lang inom. Kaya kung naman kapila magkatuloy ng inom, wala kayo nahimo sa imong kinabuhi. So nasa imong kuhan, naagyan ko na, bitaw ng tok na. Safety ni mo mga butilya, bilang ka butilya, kaya tayo papaligya. Wala man. Parang kayo sa 58th birthday. Parang ka, kanan, sityo, ang 300 day nga inom. Isa lang ba sa isa ka mana, ito kaya po sila pa kung dami ka wishing you all the best pag-amping sa mga kulingon sa mura na yung importante sa ating mga anak, mga kanyato sa yung mga dinalang yung mga anak pero kayangga kay ka you are so blessed kay mahal sakit sa mga anak. Wala kanila gikuan da ising-ising, wala kanila giunsa-unsa, bisan pa sa tanan nga imong mga kanyato, nga imong Panginoon sa ila nga gagmay pa sila pero karon nga nagdagkot sila. Magsilot pa kani ko kay mas sinangga ka sa imong mga anak kaysa ako. Ilang concern na sa imo tanan. Imo silang ilang concern sa imo tanan. So kinahanglan wala man kailaing paggaon imong lawas imong panggaon. Ayos sa Ginoo. Wala man kadadako ang salita Ginoo. Once again, happy birthday. Anda kanamong tanan. Yeah! Kiss! Kiss! Oy! Kiss! Ha? Kiss! Oh. Yee! Come back! Mata kay tatay. Eh, Salamat ko sa Ginoo. Sawa ko kung pwede sa kagayan. Nanay ko rin sa tama ka, pwede na ang simbahan. Merong kuhan pa na. Taas lagi ni. Pasalamat ko kay lang si Ropa. May kami na pinahalay mo ng bunga ng mga ito sa grasya. Araw gabi, o kayong tagman, basta niyo. Why matili? Mahal na mo sa atin. Remaining again. Ano pa, tatanay ko sa mga anak ko, mga gabon, kailangan magmahal, i-train. Para kung naitay, mainom sila sa ako. Sa gagmay po sila, tingin dako na, kailan tingin na kayo. Kami na lang lasanan eh. Wala yung magaling mo, ang sa mahal. Mama, ibog pamilya, kami na kayo. Diyan takaroon sa mga dalan, pagmahal. Paunsa man yung mga story, paunsa man may istorya nimo sa imong surprise sa imong anak pa. Sige, ano ba ito? Please, ano mo kong okay na. Tala. Wala, kita na si Carillo, sister. Labi, ilaman na kayo, yung inahan. Ang iya, solo istorya, sanato, ang iya, gatos na kapit. Suplebe, Heidi. Okay lang yan. Oh, yay! Muna to! Yay! Walang may dubulan na. Yung dubulan niya, walang may silin. Kuya, salamat sa mga anak.
Mayroon. Wala ko, wala si mama. Nasa ko no, sa loyo-loyo. Basta kayo ang Ginoo. Lagi kami sa Yay! Happy birthday! Sinambal, kita minta